Hapit na alas 12 di ay guys, wa pa ta nakaluto og sudan. Magluto sa ta. Magluto ta kay gutomon na unya tong ato ang laborer dito na mental sa kuan. Na mental sa kanang cage. Kini nalay atong lutoon. Pagawas na lang nato daan ning isda. Basig pwede ta magsabaw ani gahi pa man kay ni mura pa man bato. Magluto sa taog kanon. Dugay gid kay siya ni agas guys. Nadaghan mig kuan og hugasan. Wa pa ka panghugas kay wa pa ni agas. Naman tay tubig diha daghan unya kapoy magkabo-kabo. Maghulat lang yung tag-agas kay mo agas raman na unya tod taod. Atong huluman ang ato ang isda guys kay para kuan kanang dali siya mahumok. Dito na. Awa tanawa. King aksyon na siya og agas pero wa pa na inig taod pa na mo kusog. Ato sang huluman ang ato ang isda. Kani huluman lang ni nato para dali kay siya mahumok. Kay magsabaw ta og isda ato ang sagulan og kamunggay guys kay naa pa man tay kamunggay dito sa nataran. Nasa tay kalabasa nga dako guys magkuan ta ani mag-squash o koy ta ani. Pero unya nang panihapon nato lutoon ang squash o koy kay karong udto kanilang sinabaw isda ang ato ang lutoon. Awa ako lang sige huluman og tubig kay ang dali siya makuan, dali siya mahumok. Manguha ta og kamunggay guys. Nanay kamunggay na alikod sa kuan. Guys, diha lang ka mo balik ramang ko. Lagi-lagi. Nanguha ramang ko kamunggay. Ganahan manggod na siya guys mo. Ari sa gawas. Lagi wait sa kay mo balik
ning isagol sa kuan sa sinabaw nga isda, guys. Lagi mo balik ra ko diha. Dara guys, oh. Sa tuan na lang ning hawanan daan ang ato ang kamunggay, guys, kay para ready na kung mahumok na ang ato ang isda. Lami kay ni siya isagol sa sinabaw kay presko man kaayo niya. Bag-o bitang dahon nga human sa bagyong Udit, mao ni ang iyahang mga dahon. Dili na ni natuhugasan, guys, kay gabi nag-uwan man gabi unya nahugasan na ni sa uwan gabi dili man sad kaayo abog diri sa ibabaw kay wala man kaayoy sakyanan nga moagi. Una nga dili gid kaning kamunggay dili ni siya abog. Nang pwede ra gid kay ni dili nato hugasan. Dayon ato aning sagulan sad ukoan, guys, kanang tangad ba? Unsa man ang tangad sa inyong hakuan? Kana bang lemongrass ba? Dili na lang nato ni pangkuhaon kaning mga gagmay nga mga stock kay kuan pa man ni siya, humok pa man ni siya, guys, pwede ra man ni maluto og apil. Nasad kuno diha ang kuan, naasa diha ang mga vitamins ba. Dili man ni kaayo buwang ang kamunggay. So ang iyahang mga pawa-pawa dinhi bahalang maapil nato og luto, humok ra gihapon na siya. Bag-o man ni siyang kuan, bag-o man ni siyang mga salingsing kaning atong gipangkuha. Mayo gid nang naatay mga tanom-tanom, guys, sa palibot kay paraha aning kamunggay o wa patay kamunggay di ta kakaon dayon ani sinabaw nga sinagulan o kamunggay kay kinahanglan pa man ta mo adto og merkado kay mamalit ang kamunggay didto. Yang kamunggay didto sa merkado mahal, tagjis ang kuan, tagjis ang bugkot didto. Nya imuha pang gastuhan o gasolina kay moadto pa ka unya mag-init-init pa ka. So mas maayo gyud tong naatay makutlo diha sa tuang mga kilid-kilid. So makugi gyud ta og pananon, guys. Kani kamunggay kay kuan ra man ni siya tagdok ra na diha sa daplin unya kalingawan na siya kuan bukbo dayon inig ka buhi anak niya magsige na siyang panalingsing. Dili man kay na siya ati manunon, bubuan ra man gyud. Once mabuhi na siya, permi na ka makautan. So mao ni ang ato ang isagol sa tuang tinuwa nga isda. Ang uban nga magluto og tinula nga isda kay dili nila sagulan og kamunggay, pero ako samtang naapay ubos ang kamunggay, samtang naapay mga salingsing, naapatay makuha, atuag yung sagulan og kamunggay kay para daghan siya og vitamins. Maghawan lang tadaan og lamas.
naatay kuan guys, ang atong ilamas kay kaning kamatis, unya naatay sibuyas dahonan, naatay luya, naatay kanang sili espada. Gamay lang aning luya kay mahal ra ba po ning luya guys paliton. So kini lang gidakuna ato ang isagol sa to ang tinula kay dili man sad nato daghanon sabaw kay duha ra man mi mohigop aning sabaw. So mao na nga ato lang budgeto na ato ang luya guys. Ani sibuyas dahonan natuan na lang ning hutdon kay sayang man pud og di ni nato hutdon kay maabsan tag kadaot ani malabay ra sad ang di nato magamit. Mana atuan na lang yung hutdon og hawan nga atong ihurot og kuan butang sa to ang tinula. Kani sad siyang kaning sibuyas dahonan guys kay mahal na sad ni siya paliton, usa ka bukot ani kay 10 pesos. So tanan gyud nagmahal karong panahon na guys. Nga lamas, ya kani ganing kamatis kay murag 5 pesos ni usa ka buok ani. Ya kaning sili espada kay tag piso ang usa. Ay dili di ini tag piso uy, kuan di ini kanang tulo ka buok ani 5 pesos. So tanan lang gyud karon nga kuan panalito nagmahal. Gyud ta mag-usik-usik kay pretty nang mahala. Pag yun ni agas ang tubig guys. Kabo na sa taan ni karong atong kuan ani hugas. So ato sa ni siyang panghugasan nini kay para malimpyo sa nato ni kuan sa kanang lamas. So ready na nga to ang lamas para sa to ang tinula guys. Unya ato ang i-check ang ato ang isda kung nahumok na ba siya. Unya ato ang hiwaon. I-check ato ang isda guys kung nahumok na ba. Kay pwede ready ay ni siya dili na to hiwaon guys. Kay kanirang duha ang ato ang gamiton para sa to ang sinabaw. Nagtapot pag yun siya Oy, punit ta bay. So kani siyang usa ka buok ato aning balik sa ref kay kuan kanang atuan na pud ning sabon sunod na to kuan. Sunod na tong kaon. Atuan lang siguro ning hiwaon daan no. Hiwaon na lang siguro na to daan ang kaning dako guys ba. Sa di pa na to ibalik sa ref. Atuan na lang ning hiwaon daan. Kay aron kuan na siya ready na siya sunod na to nga luto. Kagahi dako-dako nga kutsilyo.
lahi man. Na, naputol ra gyud. Okay. Ato lang ning isod o gamay-gamay nga plastic kay gamay naman lang siya, guys. Pila ka buok di palit, bay? Uga-uga naman siguro na. So, ato ani siyang ibalik usod sa tuang ref. Balhin na to gamay-gamay nga plastic. So, mao ni siya. Sunod na sad ni natong magsabaw ta og isda nga, maghimotag isda nga tinula. Kanina sad ang atoang lutoon. Kani. Niya karon kini lang duha ato ang lutoon. Kani. Ato lang tarong kuha ning kuan kaning basig napay wa na tarong anig limpyo ba sa kuan. Kani gilimpyuhan naman ni pero sabon manggod nato mo nang ato ang i-check kung limpyo ba gyud iyahang kuan. Limpyo man siya, guys, oh. Kay gilimpyuhan man jud ni siya before isud sa ref, limpyuhan gyud na una ang isda. Pero wala lang manggod ni gihiwa diri dapit, oh. So, ato siyang butangan na to og asin. Jesus, hindi pagkapoy. Panginom mo og tubig, cream. Butangan na to daan og asin kay para naa siya timpla. So, ready na ang atoang isda, guys. Gibutangan na ni siya og asin. So, kini atoan yung ibalik dito sa ref. Nagtak-ang na ta, guys, og kuan para sa tinola. Kana lang gidaghanon sa sabaw kay duha raman mi mangaon. So, ato sa siyang pabukalon. Nya ang atong lamas ready na sad na siya. Manguha ta, guys, og sili, dili day sili oy kanang tangad ba, lemongrass. Nguha ta diri dapit kay kuan para muhumot-humot ang atong tinuwa. Nara ay kadto na lang usa ang atong kuhaan. Sagbot kay ni ang atong giagian kay agay. Na may tunok diri dapit, guys. Nasangit ag ako ang kuan, nasangit ag ako ang tiil. Agay. Ay, lainaha man ni. Kani ba o? Kani na ay mga tunok. Kana ba oo? Tanawa na samad ag ako ang kuon natusok. Natusok sa tunok. Lain naman ni daghan din tunok diri dapita bay.
Nay nindot nga agianan diha uwa gyud mo agi na adiri sa galisod-lisod bay manguha sa taaning tangad. Ay naku. Nasamad ang atong tiil sa tunok. Naaman da tunok didto sa tuang giagian. So kini mao ay ato ang kuan na may agianan gud diri oh. Pwede man gud diri unta mo agi kani bang magtinapulan maglaktod-laktod da. Nasamad na noong tiil kay na kuan na tunok. Hapdos-hapdos gini atong tiil guys kay nasamad tanawa guys oh. Tanawa ang tiil guys oh. Tanawa luya ani tiila oy oh. Na nagdugo gid siya kay nasangit la daghana man nagdugo di ay. Nasangit sa katong tunok. Nata og tangad pero struggle kay pagkakuha sa tangad kay nagka samad-samad aga to ang tiil kay dito man taagi atong way klaro nga dan na man tay klaro nga dan pero sige na lang gamay ra to nga samad. So kini ang lemongrass nga tuang sagol sa tong tinula. Daghana dayang tunok atong giagian. So kani atuan ni siyang ganiun. Kani siya mauni makahumot sa tuang tinuwa guys. Kaning tangad or kaning lemongrass. So mao ni siya paa sa manok. Imagine nga paa sa manok pero mao gid ni ang makahumot sa tuang tinula guys. Nagbukal-bukal na ang atoang kaldero. So ato ni siyang ilunod atong tangad og kaning atoang mga lamas iulahi lang ni nato. So nahon nato ang kamatis ug ang luya. Dayon atong isunod ang atong isda. So atong ilunod ang atong isda guys. Then ato na lang ipaibabaw ning atoang kaning sili espada ug ang atoang kuan sibuyas dahonan. Atong butangan og asin. Kay katong asin nga tuang butang sa tong isda di man to makatimpla kulangon pa man gyud so butangan nato og asin ato sang pabukalon. Mao na ang atong hitsura sa tuang tinula guys o wa pa ni bukaw pabukalon sa nato kay para maluto ang isda. Lami siya guys. Ato nang ilunod ang atong kamunggay guys kay naluto naman ang atong isda. Wow, ang sarap. Wow, ang sarap sa tinula with fresh malunggay leaves. Awa guys, oh.
Guwapa kaayo atong tinola kay naay green leafy vegetable. Green leafy malunggay leaves. Humot kay siya. Hinsamot siya kahumot sa malunggay. Unya, dili lang kainin nato padugayon o bukal-bukal kay aron di malata ang kamunggay. Okay. Ready na sa paniudto. Dili lang nato tabunan kay ug ato ning butangan og taklob. Kuan ni siya malata ang kamunggay. So luto na nga to ang paniudto guys, sinabaw isda. Uy. Uy. Tanawa atong plato guys, kana na lang nahibilin. Pero naa pa tay magamit inig kaon na to karong paniudto. So kana na lang gamiton nato kay wa pa man ta ka panghugas kay wa pa ni agas ang atong gripo. Ngaon na ta guys. Ato nang kuhaon ning ato ang kuan atong tinula. Wow. Lain lang natong isda. Lain lang na natong isda o butang. See, ang atong tinula. Much green. Maniudto na ta guys. Luto na ang atong tinola o lami kayong sabaw. Ano ang ato ang paniudto karon? Ang duha ka isda, sinabaw, ug sinabaw, ug atong rice. Kana lang simple nga paniudto. Dayon unsay imong ikasulti sa atong sudan? Unsay imong ikasulti sa atong sudan? Speechless guys sa sudan. Iya man ang ganahan, favorite niya na sinabaw isda. Ikaw yom, unsay istorya nimo sa to ang sudan yom, ikaw cream, na cream maniudto na may cream, maniudto na may bye-bye.